ang reaksyon ko na nagsukol pa ka at makita nga mga tao na sila mga balay-balay nagdungaw gyud naglili gyud labi na kining mga balay-balay di ubos-ubos gamay sa eskwelahan nagdungaw gyud sila dinapit sa may baybay mapit nagdungaw gyud nagatanaw og dagtungising mo naggising na lang ba sa ngisi kay di na gyud mo ato pa sa ilang balay kay ulakan ang mga kanuna kaya ato gyud ako na biya ko ilagway kay tambayan sa dato di isa to abyan mintras na makuman ang maong kaliukan diri karong panahon na. So nakapatres to Sais na sa atong panaguman. Nato pagbalik may ilang mabuta ang atong hanay sa itong Magnum News alas 12. Mensahe alang sa maayong panglawas. Ako, si Winston Mojica, English professor. Ang aking misis, si Esther Pontiliano Mojica, former guidance counselor sa MSUIIT. Ang among address, Purok 20, Kasitang, Malaybalay City. Ang among experience sa G-Detox Plus, kusog siya ng energy o mo-regulate sa stomach acid. Kay bisan ng dili mi makakaon tungod sa kabisi, dili mi maluya o dili mi hado sa among diet. Usa ka mong gamitin ni og G-Detox Plus 1 capsule a day. G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog. Mapalit sa Rica Drugstore ug sa mga butika. Tingnan natin may balita lang sa mga panglawas ang G-Detox Plus Herbal Capsule sa natural detoxify kung tigwagtang sa mga toksin sa lawas sa natural remedy kung tigwagtang sa mga balatian. Puno sa nutrients kung palikon sa mga vital organ. Iyong epektibo alang sa pagpanglipong kaya base sa pangayag. Nililiberan sa artista sa pagbuhay sa piano. Ang sakit na dogal na po dala mo ang palipong. Hawtod ng mga maghubog ka sa ulo. Sumayan ako ang G-Detox Plus kaya nakaralan ko nga epektibo gid kaayo. Ug dako akong kalipay kaya totally gid na walang para na kong sakit ug wala na gid ning balik. Epektibo gid ang Mapalit sa Rica Drugstore ug sa ubang mga butika. Mount Nissen Voice Biscuit, L'Oreal Shampoo. Listerine and Bang is the Alabama chain of stores big time Fortune Raffle promo. The easy way to get a car. Sa mga kapnanay, balik eskwela na usab, malipayon kaming mapailan sa Top Teens Multivitamins Capsule para sa mga teenager, 13 hangtod sa 22 anyos. Top Teens, gibusan sa mga kasama CGF na pangpataas o DHA. Ang mga bright, Top Teens Multivitamins, paborito sa mga kapnanay, pampatangkad na, pampatalino pa, available sa tanang butika. Broadcasting from the heart of the city of Golden Friendship with digital stereo power. Kini ang Magnum Radio 99.9 Cagayan de Oro. Nagmula sa news. Sa mga public affairs. Paminaw, dito maglangan, mga nagturuhan sa mga balitan. Agustero sa Magnum Rapido. Kini ko siya may galak ka pulis. Nakuhaan sa droga, pistola, guman pa mga parpernalyas. Magnum Jewel Agubo sa Magnum Action. Sa nawato ng report. Bato pa, babae, gisulayan paglubos.